Sus karon kay nasakpan ko sa akong papa nga nagdali-dali ko kuli ba. Oh. Sus wa naman ko kabalibad kay nakabraman di ko. Pagsakan ako sa akong balay nakabraman nga. Nalisod na kay bawion ba. Hala, naman ko bra. Wala na ko hubua. Yeah, naglaki-laki ka. Wala ko naglaki-laki. Naguna-una na lang kong suko-suko. Kasi yung ano mo sa mga papa? Ay, kung yung istorya ko, gadali ko kuli. Kaya na kong buwaon. Adik na uban pa si Mayong bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Nagbiyahe na pud mi paanhi dinhi sa the land of golden friendship sa Cagayan de Oro City aron makahimamat ang perte kaayo ni ka tabian. Siyempre misikat pud mi siyag maayo sa TikTok. Daghang malingaw ni siya ha, mga babae, kasagaran mga babae, ana good. Maski di mga lalaki, maminaw po na siya mga istorya. Palabaw sa tanan, kaning mga kaigsuunan nato sa LGBTQIA+ community. Malingaw kaayo aning mga istorya sa kinabuhi ani niya, siya mga panghada-hada. siya mga panghada-hada sa una. Sorry kayo. Dili na ginagaw padugayon pa, ani ana ang gwapa kaayo, no? Morena beauty, gid kaayo ni siya. Ug ambot no si tawag na to siya habang wagan mo siya. Tungod siya mga kaagi. Bitaw si Elvin. Si Elvin Eliseo Calyao, also known as Nang Adorasyon. Ay! Okay ra na nga gisulti na ko ang tinuod imong ngalanan. Pagkaulawan ako. Gipagkaulawan. Karon kay nag-atubangay na magyud tanang. No, grabe gyud ni mo kagwapa sa personal. Ato grabe ang kuraw. No, bitaw nang gwapa jud kay ka sa personal na. Natural lagi na imong beauty nang wala kay gipa-usab ana diha. Di ito magsaba. Grabe ang pag... Di ito magsaba. No, natay mga kuan. Gitawag nato og mga yuhigda, yuhiwa, ana ba? So ni agi gyud ay ka og operasyon nang. Pero wala na kompleto mo itong partially. Partial? Ano partial lang sa? Wala pa na impas. Impas na. Impas na. Pero hapit na po ma-impas di kay mo expire. Ay, expiration ng imuhang guwan nang retoke nang. Na, okay. Dili man sa ito mga tsada. Good. Kana na nadali ra punta sa una ba? Kung sa itong gihisgutan na niyang imong ilong? Oo. Pandaot ba ni apila kong ilong na damay? So ang imong ilong gipa-retoke din na nimo. Na ako'y kuan last 10 years ago. Na ba? Okay. Katong mga pero marag sa tan-aw nimo mali ang sa ngano man? Dili man, sobra kadako manidaan. Sa sobra pagamay nimo na. Dili gipadako. Wait, aso ni dako imong ilong. Di dako kay ni sa una walay bridge, walay dili. So nagpa-bridge ka. So gipa-bridge. Okay. Labi kay na troubled water man. Sayop mga manang kay imbis pa ingon diri na widening na road widening. Oh, naabot na noon diri sa mga kilid, na damage ang cheekbone. Sinang Adorasyon, kanang iyahang mga videos bitaw nga storyteller siya kanang mga story time niya siya mga kaagi sa una lagi nga mga isa Ginoo ko. Basta kay rated SPG niya, kani banang kanang imong mga ginapang storya nimo kanang ginapang share gid nimo sa Facebook, sa social media, kanang imo mga kaaging inigat, yun inigat. Tinud anay ni. Kana, tinuod gina legit na siya din. True to life na ha? True to life ni. Kana bitong, di gid na siya malikain, basta bayot manggod. Bisag unsa ang imuhang, dili man sa tanan lugar na to applicable, kaya di man na to ma-generalize. Pero mostly, sa mga bayot yun, basta bayot, attracted to men gid na. Okay. Dayon, pag makakita gani bro, manglihok na din ang imuhang mga kalawasan. Pero naapud tay mga kanibitong wala na to gi-expect nga mga unexpected nga mga maharbat day nimo. Kanang imong maharos ba? Usa kaya lang nagsugod ka gingon ani high school, elementary. Bata pagid ko na the feeling is grabe na kuan. Og sa virus panisakan na. Nisakan na. Pero mas nilala siya tong high school katong nagigay buot yun. Ni try pa ko pagkalaki, uy. Di ay. Di-appeal pod nako sa ako. Di ay. Nagtry pa ko. Unya. Kuan pag laki-laki, nag-appeal ko og si Iti.
Dadako ng rifle. Unya. Naglaki-laki ko kay magsundalo ta diri nga side. Oh. Wallahi ramang gyud ganahan man jud kay ko kay makakita. Baton gyud ang imong gusto, dili gyud. Di ko sa ingon sad sa baton pero makakita kog laki mahimuot man gyud kay ko din. Mangirig gyud. Himos man gyud kay lami man gyud kay pang anaon kayo. Na naundang na din ang pagkasiitiman. Kay nagpahilabota naman. Nagpahilabota man din si Manang. Na-discover man Kanus aman na buak ang kuan. Botong. Kalos-an na buak ang Kanus na buak ang botong. Mga high school, ana. High school yun. Kiat gyud kay ko man. Bisag dili ko patsyada. O sige, dilo eh. Kanang dili ani agi ko ana bitong bayot nga gamay nga lingas. Mahilig ko man disco. Uban anang mga grupos, mga bayot, mga grupos babae din. Kakiat yun. Din. Di pa ko gatuon anang mag-inom. Kaya normal, gamay pa man. Pero mahilig lagi ko, ganahan ko anang mga laki. Nilabi nagsungugon ko nga tsadahan po sila sa ako anang gabi. Dapat kayo, gwapa ka karon. Makaala din ka nga. Makapirig-pirig yung mata. Mo ba? So, kung sa mga duulunon kag laki. Naasay time nga duulunon. Pero mas duulunon kog sumbag man. Lagi. Ikaw ang mukuan kanang maningkamot. Ana, unsa man? Kanang discartism. Diskarte ana. Diskartehan gyud nimo. Diskarte gid bukol ana gid pagka-checker. Nako di man gid madala sa beauty kay wa man tay beauty. Beauty talk? Very wrong. So, wa man sa tay money. So, tama ni. Unsa may pamaagi nimo? So, dili madala og beauty talk, di pud madala og money talk. So, akong buhaton, lamat talk taron. Unsa nang lamat talk nang? Lamato na to ang show. So, dito ta magbase sa imnanan. Money. Ipamoni ni ayo ang mga kang. Money inom. Ipainom ni ayo ang mga kangaroo, mga laki. Inom mo taman sa inyong kabeko. So, grabe nilang yarok. Taon-taon, wa pa matunga ang pakit. Medyo naman mo blur lang mata. Tsada na kay ka. Tsada na kay ka sa ilang pananaw. Impressive na kay ka man. Gamitan din mo mga OPM. Nakaito na sa imo. Diba? Ito man ang OPM, be. Promise me. Mag-promise ka. Sunod adlaw lang sa ang bayan. Dayon, sulungon ka sa inyong balay. Di sa ko mag-address sa among balay kay basig sa akong mama maningil. Wait lang, imong mama. Si mama nimo og si papa. Dawat na kanila. Sa una ba? Di ka ko madawat sa akong papa nga junior ko niya. Mo ba? Pero si papa nimo ni Kuana, ni Panaw na, by the way, sa katong Kuana COVID. Tuana sa laing kalibutan. Pero before sa ni Kuan, wala siya gibilin sa imong sa banga. Ang giingon gid sa akong papa, sa ako gyud mahinomduman during sa akong high school kay nasakpan man ko. Pero gidungog nasakpan ka nga na unsa? Gidungog na ko nga bayot sa among lugar. Karon kay di lagi ta mo angkon, kanang usahay mo gawas ta sa balay, naka-jogging pants. Pero ang ilalom sa jogging pants, pek short. Dana kay mandisco si Manang. Sus karon kay nasakpan ko sa akong papa nga nagdali-dali ko uli ba. Sus wa naman ko kabalibad kay nakabraman ni ako. Pagsakan ako sa among balay nakabraman ako. Nalisod na kay bawion ba. Unya. Paano ta ko? Hala, naman ko bra. Wala na ko hubua. Naglaki-laki ka. Wala ko naglaki-laki. Naguna-una na lang kog suko-suko. Kasi nga naman sa papa. Ay, kung yung istorya ka, gadali kong uli. Kaya na kong buhaon na. Nag-drama ko, ako nga istorya. Karon ko, pagkapila ka si Mana, gi-approach ko niya. Pero ang giingon sa akong papagid is, bahalag unsa mo sa inyong kinabuhi. Kay desisyon man na ninyo. Dayon ang parents, mura man gid na mo emphasize sa inyong pagdako. Dili man mi makabut kung unsa mo sa inyong future, pero paningkamutan ninyo nga bisag inana inyong gipili nga way of life. Dili lang gid mo magpakaulaw sa laing tao. Pagpakaulaw pasabot.
kanang like maghimo kag dautan sa imong Sa sig katao. katao. Ana ba so dili lang daw inana. Bitaw So, no. kato nga understanding, wala na ko nag-ingon nag-compose pa ko sa kumay nga nadawat ko, wala. Kato nga understanding, mo si Papa, sa iyang way, okay na to. Okay na to. Basta kay Oo. katong nga iyang giingon mo na to. Which is tinuod man. Tinuod man. Nga, siguro, wala man pwede daotan kung unsa ato ang pagkatao, no? Pero, kana ang, gwapo ginang leksyon. Nga, maski kinsa imong anak, maski unsa ka, basta ayaw lang gyud nga makatamak ta og laing tao maragana makapanao makaperwisyo ta kamo magsuon 12 mo kabuok 12 mi kabuok so sa 12 mga manang ang kwaon man gid ana sa pageant top 16 pasok gyapon ko ka sa top 12 okay top 12 kay top 11 man ko sa family ika-11 ko so maka-swimsuit ka swimsuit pa maapil ka sa swimsuit competition ambot lang anig makagawon pa ba kay cut man day na top 5 dai pila mo kabuok aning nahitabo sa una ang call 5 ang babae 7 ang lalaki karon kay duha man ang mananap so napatas na 5 na lang ang babae 5 ang lalaki right ang duha dayon ang isa discreet kunuhay maya-maya mayang bungol bitikon nana ba katong mga time nga gapangigat ka kakiat nimo dito mo sa bukid ana kana mga baili-baili ana murag ingon ana gid patay kwarta so 20 ra atong kwarta nya karon kay nihit pa kay motor magbaklaya pa ko pa sa discount perting layuan moagi ko atong katubuhan rough road inana ba mo ba para makakuan lang ka ang kalis ko okay di ba sa bukid matulog ta ng gabi mingaw na may Kola. Murag na ani sa cruising. Ana gid mo. Ma-active din ako mga brain cells. Mato na ko. Nya wa pa ba nauso ang padding sa una call. Kay lawasa ba ko padinga. Ang mga pot holder ni mama akong panglaban anang adlawan. Pot holder. Pot. Anaan ko sa ni diri. Kaya ron picture sa tsada ba nga. Mag-abot bay ipaslak ni mo sa panty. Ana. Mag-careful lang ka sa discount kasi mahug. Makainya sila. Oyog mo hikapon sa koan sa kangaroo. Pag ana sa mga ana sila. Daghan kag sapaw. Ang mga nuog-nuog. Pero effective na sa imo effective kaayo. Di na pa din kong sinina nga dako kay akong V. Akong V abot diri. Taga-kuto-kuto mo di ka kabuhi. Nagay-picture na. Napagay-picture sa una. Ayaw na lain. Ay, gigong traidor ako. Kaya basig i-post ni mo, traidoron ko rin mo. Hindi, kailangan naman siya sa kuan. Kailangan naman si chat. Sa inyong school, kay sa Lyceum, nag-college, no? So, sa college, sa Lyceum, pwede ra nga naka-kuan ka. Pwede ra ang mga transgender. Pwede ra din. Pero, dapat mag-follow gyapon mo sa ilang code sa dress. Katong okay. Boy, girl. Padayon ang imuhang kakiat, imong panghada-hada. Grabe man. Mas grabe. Okay, mas na-discover naman ako kay dili ko manghada dito sa among mismong university. Kay ma-broadcast man ta. Nga ang bayot di ay wa na plaster ana. So dito ta sa laing eskwelahan. Sabi karon kay kining mga criminologist student kay, di ba? Wala, sugod na. Sugod na ka-booking. So ang imo mga target, mga criminology students. Okay, mga tsada ba kay na sila glawas. So karon kay eskwela na ko. Nakitaan ko na sila hello, hi, anak. Hala, patsada ka ayo. Naduol ra ba ang among school ug kanang isa ka school, duol ra ba? Tsada to siya anak. Karon kay muli sa Big Bukid nun. Na di ba kanang mga estudyante kay inig Sabado ug Domingo muuli sa Bukid nun kay magkuag konsumo. Adtuon ako sarapon ako. Asa ni madon? Adto ako silang boarding house. Hala. Ayaw na pag-uli. Tagaan na tika. Convincing jud kayo. Taga jotang. Tinud-an na gini mo tagaan OPM na pud nimo ni. Dili ni OPM. Kaya paninglon pa lang ka sa iyahang konsumo. Ayaw na uli. Na Bernie sa Bernie sa hapon ting uli ba na nila. Sabado, Domingo na sa hapon o Lunes sa buntag mong balik diri. Ayaw na. Tagaan na tika. Magtagay ta unya. And wala man ang mga laki. Mag-sure pa. Daghan ra ba? Kaluoy, windown. Mo ba? Ang mga laki, palitan man ako 2 kilong bangos. Suba biya. Na, gi-invite nimo duha.
niabot kay 15 ka buok man. Saan na nimo hurot? Hurot imong bangos, di man nimo sila mahurot. Mao ba nang? Una pa imnon pa nimo. Oh. Na napakay gi-UPM nga tagaan nimo dili Gcash ha? Cash. Cash gyud. Pagdawat sa cash. Ana, nag-anak pa. Oh. Napay giana. Oh. So ikaw gi dapat nga nag-invite panukad na. Nirinsi na nimo. Sumao imuhang pagsustinto sa una mga pang tuition unta nimo. Oh. That's when that time nga nag-invento siya. Kay nag-fly naman din ko. Nagpa-Thailand na ka. Sa Thailand. So dito na po nako na kita akong purpose. No? Lalala! Simatic O siya may purpose nimo dito? Dito nako nakita nga kung dili di ka pwede po diri. Kanang murag dili mahalon imong work diri. Basig mahalon sa laing lugar. Dito nako wala. Nya nag-teacher man. So teacher ka sa Thailand? Oh. So na-discover nako wala. Sa Pilipinas kay Jorn Star naman ko. Porn star? O, porn star ako sa Pilipinas. Kay haros kamunggay. Oh. Pag-abot sa Thailand, maistra ko. Oh! So, murag layo kayo. Ikumpara nimo ang picture, layo ba? So murag kibali, dito mas tarong ka sa Thailand. Anak nga pag-istorya. So wa gyud ka ingon nga nangigat dito kay naabi ka sa laing lugar. Mubras man unta ko og Thai. Maana naman ta ko. Ana man ta ko sa Thai. Unta ko. Ana man ta ko sa Thai. Sa Thai o Tae? Huy, ayaw pag-ingon na. Mga maana naman ta ko. Dakan mga tsada kay sa dito. Oh, ba. Maana naman ta ko. Ana naman ta ko. Oh. Wa pa man kayo mga kinahanglaming documents dito. So wala sa ko. Oh. Kung dili pwede ta magnilabad kay taas manggod ang ilang panglantaw sa maestro. Maog yun, Oh. maog yun. Pero karon di na kaingon tong marag ingon ana para sa una. Wala Marag na. medyo kuan na gid ka karon Oo, kanang tarong-tarong na gid imong kumbaga pagkatao. Tarong-tarong na ga. naarang-arang. Naarang-arang na Okay. ga. Basta inani mong gud nga edad magkatan-aw na din nimo nga. Di na sad kaga sige kiata. Oh, Kay bitaw. ang imong pagkiata ni labay naman. Mm. Dayon imo sang na-experience tanan. O di man sad galing na tanan pero at least murag nakuha na gid ba? Oh. Napuno na siya. Yes. Nanay insakto nga foundation. Oo. Pero kaninang sa tanang naagian nimo sa kanang kakiat, sa kaigat, murag ingon ana, finally nakakita gyud kag lucky. Gani. Allah! Allah! Di ba? Nakakitaglaki nga ni Inat. Wapa kay ga, kani, for sure, wala na gyud ka ni OPM sa iya ha. Pero nakikita ka sa tanaw nimo, nakakita kag laki nga ni seryoso nimo nang. Kana. Kay, puro grabe nga way Oh. of survival sa BI. Oh. Kay, ani mo, inang ubang tao nga, dili na siya normal nga kuan kay lisod kaayo ang bayot din ang lalaki. Ana. Naasab di ay kay sa akong pagkakiat ug sa akong pagkarampadora na di ay no along the way naara gid usa Nga mo seryoso. naa ka bitong unungan ka Verbal ngini ko ang mga uyab na ta. Namo ingon na. wala Wala pa. Pero uyab yun. Uyab mo. kay murag hilasan ako magud nga pagkabayot bayot ko pero dili ko girly pero bitong Dili ba ka girly anang kahimtang na? Dili ba ka Frank, girly? Dili ba ka girly ana? dili ba kanang kuan Ka ng pabibi, di ka ng sa feeling pabibi. bitaw call nga panguyaban pa Oo. hilasan ko ng inana. Di pa ila-ila ka niya. Of course. Ay, kagwapa. Di ba ko, Mo nang. nung di ko niya ipaila nga, manigbas na ba ko? Pagpaila-ila niya sa imo sa iyang pamilya, mo sige bati nimo. Pormiro, ako'y nanghagad. Nako nga, di ko nimo i-post sa Facebook kay na. Wah! Hindi mo ko nimo imayde. Hindi mo ko nimo imayde. Kani biya mga babae masuko biya dili may day ha. Mo biya nang rason sa mga uyab pero mag-away. Ano mo may day nakilain no. Dili oy di man ay anak good. Nakikitago ang mga kuan, mga bahog taler. Nangisog din ko. Sangat. Ang yaring purpose, yung pasabot is, di ko mag-post kay, di doon siya gusto nga ma-criticize me. Ano ba? Di kiniman ako, kaning ego lagi na ako nga gusto ko ipanghinambog. So, okay ra bang maimbitahan na to? Agay! Ayaw lang so! Na, wala na ilain pa. Si Jan. Ali, Jan! Jan, asa ka naman? So, ang pangutana karon, Jan, nahigugma magid sinang si Moa. Diretsahan na nga akong pangutana si Moa. Tinud-anay ang imong paghigugma kay nang. Oo.
Diha ka. Diha ka. Katong gupahan niyo. Uy. Ay, katawa sa agilak. Katong istorya bitaw ganihan ni Nang diyan nga nagsugod naman daw mo kanang murag atik-atik lang, murag ana, chat-chat. Sa unsa man to, katong lahi iyang nagustuhan tong imong barkada, wala pa kay feelings niya. Wala pa. Wala pa. So kanus amang ka na develop gyud kay ng adorasyon. Sa ko kabalo, naginahinay lang kay. Naginahinay ra gid ay. No? Asa man ato katong murag nagsabay-sabay na mo. Kato. Squad to. Mo wa. Unsa man sige nakagpangita niya, ana? Nana gyapon. Alo? Gabahan. Nabay adlaw nga murag unsa man kanang di mo ko mahimutang ganahan ka makita niya. Pero dili pa to ingon nga kumpirmado nga naanak kay feelings sa iya ha. Pero hinahinay lang. Naginahinay yun. Basta kay love gid nimo siya. Unsa may ganahan gid nimo kay Nang diyan? Sa batasan man. Sa batasan. Kung sabod siya pa ako nga nakapabago. Unsa may ka sa una? Laagan kay sa Laagan ka sa una. Kanang asang disco dito. Dayon katong nagsabay na mo ni Nang. Wala hinahinay na. Nahinay na. Unsa mas ganahan ka nga siya ang sabay kaysa sa laing tao? Mao ba? Oo. Pagpaila-ila nimo sa imong ginikanan, pero katong kamo na lang imong mama, wala jud pingon nga. Unsa man to nak ana, seryoso na ba ka ana or gipangutan na pagid kasi imong mama. Ano siya, sure na pagid ka na ko. Mo na mga goal sa ko. Gusto nang with ko. Gini mo na uy. No. Tsada kay ilang binalayot to. No? Binalayot. Unsa man imong kuan pamaagi nga maglambing niya? Mga ana ba? Uy, gwapa kay ka. Gwapa sige ka na. Lahi lagi ni si Junior, oy. Dili bitaw. Sabi na nasakitan. Si tawag mo siya. Love. Yo! Kanang magstorya si Nang sa iyang mga kaagi sa unang inigat. Dili ka makuan or Okay raman wala naman to. Wala na to. Fast is fast. Yo. English yapon ginagmo. Naong daw sa fast ni. Ay, naong sapat ka. Lalo kay pass. Unsay gusto ninyo nga isulti kay Nang diyan? Kanang normal ra. Unsa may imong mastorya sa kuha. Dili na nang over. Ano? Amping lang perminti. Maramag. Oh, matos akong merkado. Amping ka diya. Dili gid mingon nga murag ko ano kanang expressive. So kana love gid nimo si Nang. Salamat sa kay proud gyud ka no nga nitugot gyud ka nga moatubang sa chit-chat no nga imo magigi panghambog kiss daw eh. Uy! Daghang salamat sa imo dyan ha. Daghang salamat dyan. Daghang salamat. Daghang salamat sa mga pagtugot nga makachit-chat ka. Unsay gusto nimo nga masulti sa mga tao about sa imo ha? Sa tanang tao, sa mga kaning sa atong mga gatanaw sa mga sa social media, involved kaning gatanaw sa mga content creators, dili gid malikayan nga naay mga tao nga ma-offend nato along the way. And then apoy mga tao nga nalipay. So sa inana nga kuan balance man gid ang kalibutan na hindi ganahan apoy ganahan. Pasalamatan ako ang both side. Pasalamatan nato kay inana ilang feeling mo pud na ilahang own nga opinion. And then si Uncle Chito. Grabe, super. Pasalamatan sa Nang daghang salamat Nang. God bless you Nang. God bless you. God bless you always. Salamat kaayo. Salamat Salamat mga manang. Salamat.